Ang adlaw sa tanan, nanapod kita sa ato ang Bible study karong Domingo nga Ebanghelyo. Mo ni ang primerong pagbasa, mo ni primerong Ebanghelyo sa simana sa Kwaresma. So, ang atong first reading gikan sa Book of Genesis, no? Kapitulo 8, 9 versikulo 8 hantod sa 15. Familiar man tayo ni because this is the story of Noah o ang iyang arko, no? Kaniyo sa legend shared by everybody in ancient medieval Eastern nation. Nahitabo man ni o wala, but what is more important is ang mensahe sa Ginoo nga iyang gihatag kanato, nga iyang gihatag kanato nga tinuod gyud sa panahon katong panahon na ilang gitan-aw kani mga Hudyo, gitan-aw nila kani istorya nga mao ni sinyalis nga ang Ginoo mo panis gyud, no? Mosilot gyud sa mga tawo nga dili angayan nga mahimong sumusunod ni sa Ginoo, kay sila makasasala gyud sila, gabuhat gyud sila sa laod nga dili maayo diha sa mata sa Ginoo. O ang Ginoo pod mo proteher, no? Mo protect. He will protect also katong faithful nga mga katawhan sa Ginoo. Nga siya nagpakita po siya dako kayo nga kaluoy o gugma nga walay katapusan. So at least we know the part of the story nga ingon ang Ginoo nga di na gyud nako ipa kuan pa na silutan ni mga katawhan nga akong ipagawas ang dako nga lunok, no, o deluge. Mo na ang sinyalis mo ang rainbow nga naghatag kanato og sinyalis nga dili na gyud ang Ginoo musilot sama sa gisudot niya nga gilunupan niya tibuok kalibutan, no? So kung tanaw nimo sa Salmo, of course ang kananang kananaang pag-ampo pod sa Salmo kananaang kuha nato gapahinumdom nga ang Ginoo maluy-on gyud ug naay kananang walay katapusan nga kaluoy sa Ginoo. So mo po ni ang pag-ampo ni Noah nga of course ato pong hatagan pod og bili nga maayo po nato ato apong sundon, no? Pag-ampo ng Noah nga sincero gyud kayo gikan gyud sa iyang kasing-kasing, no? Ngani ang second reading nga kinutlo sa sulat ni San Pedro, no? Ang atong primerong Santo Papa San Pedro, kapitulo 3 versikulo 18 ngadto sa 22, no? So mo ni ang kananaang sinulat ni San Pedro nga ang Santo Papa nagaistorya gikan ngayon sa iyang kasing-kasing personal gyud niya nga kasinatian. Iyon siya nga ang Ginoo nagsuffer, no, nagantos tungod sa ato ang mga kasalanan o mga kananaang tao nga nakasala, no? And then whether the righteous or the unrighteous, but kita tanan iya gitang tagaan o gigayon nga makaadto dito sa iyang amahan o kana og mosunod kita sa iya. Muna ang istorya ni Noah nagatawag man sa tanan sa pagbag-o, paghinulsol, pagbasol o pagtuo kaniya nga gitawag sila para masalbar sila sa kadautan kaparutan sa ilang kinabuhi. Apan wa man sila maminaw, no? Motong istorya ni Noah uban ang iyang pamilya. But kaning dako nga lunok, dako nga tubig mo'y naglimpyo sa tibuok kalibutan during that time, mo ni nagpasiuna sa paghatag nato ideya nga mo di ay kanini ang kananaang panag-ingnan sa Ginoo sa ato ang bautismo, no?
mo'y nakapasalbar kanato sa atoang sala nga panunundon ni Adam ug ni Eva. Nagahatag nato og kananang kaluwasan, no, ni ato mga kasalaon. Ang Kwaresma mo ni ang panahon pod kay napamag kita, buhi pa mag kita, nagpuyo kita, uban kang Kristo diha sa ato ang kananang bag-o nga testamento, labi na karon nga panahon sa pandemic, ato po siguro hinuktukan o hinumduman. Every time nga naay Kwaresma, mo na yung panahon nga atong tan-aw ng taon nato ang ato ang saad diha sa ato ang bunyag, no? Saad sa atong bunyag, abot lang kung nakadumdum pa mo sa saad sa atong bunyag, no? Isalikway ba ninyo si Satanas o uban niyang mga buhat, o isalikway na mo, no? Ato nang gatubagon diha sa kanana ang labi na naibunyagan o kita ang maninoy o maninay. So, si San Pedro karon diri sa ikaduhang pagbasa, nagkuan siya, naganang apilar siya, no? Naghangyo siya sa Ginoo nga tagaan tag kanang klaro ba nga pag hunahuna, klaro ba pagpamalandong, klaro nga konsensya diha sa ato ang pagsaulog sa Kwaresma nga unta malamdagan kita kay ang pinaka kanang dako gyud kayo nga kanang disgrasya sa atong kinabuhi kung dili na kita makakita og naa kitay sala, no? Mabutahan kita sa ato ang kaugalingon nga di na ta kahibalo nga napaman kitay sala. Dili man garantisado nga kanunay kitang kasimba nga wala na gyud tay mga salaon, no? Or gatabang sa simbahan o uban pa gatabang sa atong kaigsuonan no wala na gyud tay kasala. So ang Kwaresma mo na panahon nato ang hinuktukan o tan-aw nato atong kaugalingon ug ang ato ang commitment ng atong gisaad diha sa bunyag. Kuan pa ba kanana ang ato pa bang nasunod, no? So mo na siya. Ang ebanghelyo nato karon kinutlo sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 15. Kani nga ebanghelyo nagahatag nato og hulagway nga si Jesus nag-adto sa desierto para siya mag-ampo, no? O kani human siya gibautismuhan ni San Juan, no? Para sa iya mo di ang panahon nga mamalandong kung unsa gyud ang misyon iyahang pagasundan. Kananang pagsangyaw o pagtudlo sa iyahang sa mga katauhan nga ang gingharian, the kingdom of God is at hand. Remember, mao ba yan ang gisangyaw ni San Juan Bautista. But gidakop siya dito sa Jerusalem, human may bauin ni Jesus, gi-continue ni Jesus. O si Jesus na pod, paingon na pod siya dito sa Jerusalem. Kay mao magyud ang iyang mission. Gikan sa Galilee, paingon na pod siya nagpanaw dito sa Jerusalem. So kani human siya bautismuhin ni San Juan, mo na ang pila ka semana ana nag-adto siya. The Spirit lead Jesus to the desert in order for him to pray. Mangutan na mo nga gibautismuhan siya, no? Para sa iya, dili naman kinahanglan siya nga matintal pa siya, no? Sama sa gisulat diha sa ebanghelyo, but remember he was also human. Ang pwersa sa yawa naghatag gyapon og kananaang pagtintal kaniya, ang iyang kananaang human nga kananaang pagkatawhanon nga kinaiya mao gyapon ang gitintal sa yawa, no? But of course wala sila maka sana mulampo sa ilahang
tinguha, no? Ang yawa wala makalampo sa tinguha nila. Because si Jesus was filled with the Holy Spirit and then really resisted the temptations na grabe kayo ang grandeur ba, ang kadako, ang temptation nga gi-offer o ang gahom nga gi-offer kaniya wala gyud maka kanana ang musaler, no, ang temptation. Kung basahon nato sa bersikulo 12, no? Then the Spirit drove him into the desert. Jesus stayed in the desert 40 days and was tempted by Satan. He was with the wild animals, but angel ministered to him. No? Gitintal ko, no? So, unsa may but pasabot ini ang tintal, no? Ang tintal sa Griego, no, piraso ang meaning sa tentasyon sa Greek, no? Tempted, piraso. Duha kuno ni ka kanana ang iyang kahulugan ini, either positive or negative, no? Of course, ang negative sense mao ang tentasyon ni Satanas. We go against the will of God, no? O plano sa Ginoo sa katawhan, o ato ang atong ga buhaton ang ato ang kinabuhi nga dili iya sa Ginoo apan iya sa Satanas. Mo nang negatibo nga kanana ang kahulugan. Unsa man ang positibo sa tempted, no? Ang positibo nga kanana ang tentasyon o tempted, no? Mao ang pagsulay, no? Pag-test, no? Sulay o test or discernment, no? Ngano mang mag-discern man o nganong testingan man, no? Nganong sulayan man, no? Ngani ang gold sulayan. Sulayan ang ato ang kaugalingon sama sa bulawan nga testingan niya og pure ba gyud, no? So pure kay walay impurities, no? Sulayan kay ang ato ang pagtuo ug ang ato ang commitment, no? Karon sa Kwaresma sumo ni siya nga nganong nga malandong ta kang Hesus nga at the same time tao gitental siya, wala makasaler ang tentasyon kay siya natintal, but ang iyang gibuhat mao ang iyang gitan-aw, gilantaw niya ang iyang misyon nga gipaabot niya sa Ginoo ug namalandong siya. So mao na siya ang positibo sa ato ang kinabuhi, sa ato ang pagsaulog sa Kwaresma, atong testingan atong kaugalingon, no? Sa pipila ka bulan nga nangagi labi na nata andad ta sa COVID nga threat o 19 nga pandemic, no? Kumusta nga to ang pagtuo, ang atong commitment sa Ginoo, no? Discern, i-clarify nato unsay ako ang angayan unta nga buhaton nga nabuhat nako. Sa ako ang pamilya, sa akong isigataw, sa akong empleyado, no? So mo na siya ang usa ka kanana ang meaning sa tintal. Ang ikaduha is kanang gitawag og asceticism, no? Kana bitong gapuyo nga a life gyud og kuan kanang austerity nga naay kanang abstinence, no? Very rigorous gyud ang ato ang pagsunod sa kanang gidili sa ato, labi na sa tibuok tuig, dili lang sa kanang Good Friday lang nga dili mo kaon og kuan kanang meat, but sa tibuok tuig yun naay mga tao yung ana, no? Kanang na ang yung ana gilang pagtuo, no? Ang ilang pag works of mercy, dili lang mag works of mercy panahon sa December or
Ang works mercy lang tibuok tuig yun ang ilang pagtabang sa ubang tao. Daghang kaayo pa nga kanang ilahang kanang piety or ang ilahang devotion, no? Ang ilahang devotion sa Holy Eucharist, no? So, devotion sa Blessed Mother. So, ang iyang mga tulumanon, no? Grabe gid sila ka kuan. Or di gyud mga lawat og dili mga kumpisal, no? Ang mortal sin o venial sin, klaro gyud ang delineation nila usay mortal usay kanang ang venial sin ngun ana ilahang kinabuhi, no? So mo ni sa Greek word kaning asceticism, sa Greek word ni mo ni ang ascesis, no? Or exercise ang meaning, no? Ascesis sa Greek, but ang meaning exercise or training, no? Mo ni gitawag og Christian asceticism or kanang spiritual fitness, no? Spiritual fitness kanang sama sa Ignatian exercise, no? Spiritual exercise, no? Spiritual fitness, prayer exercise, no? Giving up something. For this is i-give up nimong something like coffee, ice cream, soup drinks, meat, no? Meaning denying legitimate pleasure, no? Legitimate pleasure. You deny the legitimate pleasure in order for you to be strengthened, no? I will deny this in order for me to strengthen, no? So, by the grace of God, this kind of exercise will strengthen me to fight against temptation, no? So, ang Kwaresma is the time for exercise or training or ascesis. This is the time of asceticism, no? A time for discernment. Like for example, naman ko sa IT. Sa una na pa ko sa multinational company. Usa ko sa MIS manager, no? Sa usa ka corporate MIS manager. So mo ni ang lesson nakita nako when I reflected on this kanini ang reading or gospel, nadumduman nako nga kanana ang discernment di ay, no? Asceticism, then ang discernment di ay kanana ang sama ra gyapon sa imo ang computer nimo or laptop nimo or desktop. After several nimo gigamit para sa akong isuon atong niaging adlaw, nag-Zoom meeting mi isa nga di na ako magamit ang ako ang kuan tab karon nga kuan iPad kay ngano man bag-o pa gani ito napuno na, no? Isa nga akong gipasyap, pagbalik ana okay na, gwapo na kayo, but sulay ko no og ikaw mo buhat ana, no? Kung ipasyap nimo, so ang gabuhaton sa syapod pangutan-on lang kag pilion ra pud tong unsay imong i-retain unsay dili, ang ubang data imong i-reason na kay di na nimo kinanglanon, ang uban ipabilin, himay-himayon yun na nimo ang imong application pod unsay pabilin unsay dili, no? Dili i-discontinue ang uban ipabilin, something like that, or dugangan. Mo na ang discernment. Buhatan na sa imong computer, ikaw kunoy maghimay-himay og kanana ang kanini i-reason na nako ni kani akong i-file ni diri kani akong ipabilin kanini i-erase na gyud application ako ni kundi nako ini and support and so on. Sulay kuno na. If you have previous nga data nga medyo taon-taon na pud gamay, or data nga kanang imong gigamit sa imong trabaho siguro, no? Or bisag personal nga file nimo, no? Serbisyo ka simbahan na kay personal file. Sulay kuno himay-himay, no? Imuhang tan-awon
di ba maglibog ka gyud og unsaon yung pag unsa to ipabilin unsay dili niyo ipabilin. Muna siya ang discernment. Ibutang nato na sa atong ang kinabuhi. Ibutang nato na sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna. No? What is God asking of me? Karong panahon sa Kwaresma, what is God asking of me nga ako ng akong biyaan, akong i-discard, no? Kaya ang usa ka butang ini sa kananaang tool diha sa discernment is sorting. Mag-sort ka sa imong kaugalingon mga kinaiya, mag-sort ka sa imong ginabuhat, imong usual nga bulwaton. Mag-sort ka diha sa imong preferences sa imong kinabuhi. No? Wala man magpasabot nga mag-discern ka out of nothing. Mag-discern ka nga naa diha unsay ipadbili nimo, unsay dili, no? Kana para ako lang nang kuana kana na ang setaw ini. Kanang analogy ba, no? Kay karong panahon sa Kwaresma mao man gyud importante nga atong tan-awon, no? Para maka hatag ang atong Ginoo og panahon sa Kwaresma, tabangan ta niya og unsaon pagpili, no? Unsay atong i-garbage na? Unsay atong tanggalon na para atong i-reason na nato, no? Muna siya ang importante kayo. Para makita nato unsa pa akong rason ngano ako maning biyaan na. Dili lang kay kani o ganahi ini biyaan ako kani, but later on basig taw-taw na uy kasayop ba nako ngano ako man tong i-erase. No? Sa Kwaresma, tan-aw nimo nganong imo man ang gi-continue buhat. Kinanglanon pa ba na? Necessary pa ba na? Basig dili na necessary. No? Labi na sa imuhang kaugalingon nga panghunahuna, sa imuhang desire, napaka-ambisyon, no? Sa imuhang desire mo to pag-abroad, no? Imong desire nga magkuha pagaglain nga kurso, sa imong desire nga mag-business. And then sa imong desire nga kanang sa imong action, no? Consistent ba ni sa gusto sa Ginoo o kinsa nga klase nga tao ka nga gusto sa Ginoo? Diha nimo madunggan panahon sa Kwaresma imong tan-awon, lantawon ug himay-himayon nato ang ato ang kagulingon. Nadumduman na nako ning kanini ang si Jesus iyang gilid sa espiritu, no? Gigiyahan sa espiritu ug niadto siya sa deserto ug didto siya nagampo sa 40 kaadlaw, no? 40 ka gabi ug adlaw nagampo siya. Nag-retreat siya kung ato pa ng panahon karon nag-retreat, no? Na may 30 days retreat kani grabe ni 40 at 40 dias yun, no? Makita nato ni naay paralism sa kananaang sa Exodus, no? Nga sila giluwas sa ilahang kinaulipnan or slavery sa Egypt. Giluwas sila sa Ginoo pinaagi ni Moises. O sila agi po sila kay nausab ang hunahuna sa paraon, gigukod gihapon sila ug wa na sila kapaingnan except mo cross sila sa dagat sa Red Sea. So mo na ang kananaang gitagaan sila og giya paglusot sa tubig, no? Og didto sila nagwander, damalandong, nagdiscern sila sa ilang kagalingon sa 40 ka tuig. Diri si Jesus ninglatas po siya sa tubig sa Jordan nga river
gibunyagan siya ni San Juan. Human siya nabunyagan ni San Juan pila ka semana nihan diha sa kuan kanang ang sa iyang pamalandong siya pod gilid pod didto sa diserto sa kananaang Espiritu Santo gibantayan sa mga anghel. Samtang siya sa 40 dias, 40 days and nights, nagampo siya na malandong nag-retreat, no? Diha sa diserto. So, mo ni siya ang arena. Kay kanini ako nung diserto, mo ni siya ang arena. Ngani, kanana ang kalibutan, gimahal gyud na sa Ginoo og maayo, no? Ngani mo yung ka nga nganong mahalon man nga naaman diya ang flesh, naman ang kalibutan nga mga pamagi diha nga nagsumpaki, nagsukbahi sa Ginoo. But just the same, kay ang kalibutan, labi na ang diserto, mo man ang arena, mo man diha ang kanang lugar nga magtagbo tali ang tao o ang Ginoo. Mag-istorya ang Ginoo diha sa hilom, diha sa diserto. Kaya ang meaning sa arena, no? Arena. Pareha ng sports arena, no? So ang meaning diay is sun, kanang balas ba, or Sunday place, no? So according po pa ni Bishop Baron, diha sa simplicity sa lugar, no? We have to go back to our basic, no? Para dito sa back to basic diha sa arena, diha sa diserto, walay disturbo kitara, no? Og ato ang Ginoo maminaw tuod unsa man nato pag-discern, no? Unsa man nato pag-discern og nata sa masaba nga lugar, nata sa atong ordinaryo nga trabaho sa panginabuhi, nga naa tanan diha ang problema, nadanan diha ang mga concern, labi na og naay imuhang pamilya, no? Muna ang Kwaresma gitagaan kani og grasya para sa opportunity nato maminaw sa ato ang Ginoo ug tan-awon ato ang kaugalingon, pinagi sa ato ang discernment, no? So ingon si Baron, mao ni ang panahon nga ang atong kaugalingon nga mga attachment, no, atong i-eliminate para makapaminaw ta og maayo sa Ginoo. Nakadumdum lang na kung nakadungog ko sa kuan kanang usa ka manunulat sa Tibet, no? Tibetan Book of Living and Dying. So na dunggan nako niya siya kay ang ato magong kasagara madunggan, no? Nganong dili nato sa ulog ang Kwaresma kanang sa ato ang grasya nga gihatag sa Ginoo kanato nga maka-discern, makapaminaw sa ato ang kaugalingon tungod sa ato ang kanang laziness, no? Kana bitong kapoy o gikapuyan ako, gitapulan ako, no? Sa Eastern style, sa ilahang laziness karong bag-o, kung imohang ikumparar sa mga Western style nga laziness, kung tanaw nimo sila dito sa Western style, advance kay sila, busy, rat race, no? Busy kayo ang ilang kinabuhi, paspas gyud kayo ang ilahang kinabuhi, no? Sa ato ang Eastern style, labi na sa iyang kuan kumparar sa India, ang laziness ko nila dito kanana ang tao ko no kan magkape-kape, inom og tea, tan-aw og sine, or grabe man ang sine sa India,
hanging out with friends, chika-chika, o lagi buhat. Basta lang killing the time, sumo ko na ang laziness. But sa Western style is, ang laziness nila is not attending kuno the issue. Kunay issue sa ilang kaugalingon. But instead, ilang himo ang ilang kaugalingon busy sa mga activities, no, that they have no more time to address or to face the real issue, no. Ang Kwaresma mo ni ang panahon nga ang Ginoo mo lead us or giyahan tas Ginoo to the desert. And some of us gi-provide sa Ginoo ang usa ka semana sa Holy Week para kita tagaan og deserto. But are we really in the desert? No? Diba? Gitagaan ta ko sa kasimana. For the whole year, tagaan ta ko sa kasimana. Usa ka deserto para kita i-lead sa Ginoo balik lantaw sa atong kaugalingon. Ug unsa ka grabe ka kahigugmaon, may gugmaon ang Ginoo. Iya kitang giluwas. No? Mahatagan natog balik kanang og pamalandong og kinsa gayud ang ato ang Ginoong Hesus nga nagpakamatay tungod sa ato ang kasalanan, no? Og iyang promesa sa iyang pagkabanhaw diha sa atong kabanhawan pod sa ato ang or kaluwasan sa ato ang kinabuhi, no? But some of us, asa man ang deserto nila, mura na makita nako nga ang deserto na ay beach. Ang deserto nila na ay kanang recreational facilities. Ang deserto nila na ay kanana ang gimmick, kanta-kanta o kanana ang sitawagin niya concert, no? Mura ang deserto nila na puno og inom, no? Ug kaon na pailitson. Vacation diri, vacation dito, no? Unsaon pag-istorya sa Ginoo during that time sa deserto sama ni Jesus dito sa deserto. Kay human siya namalandong dito sa deserto, di ba nagsugod ang iyang misyon. Unsaon pag-istorya sa ato ang Ginoo panahon sa deserto nga walay kanang makabalda, no, walay makababag, no, wala diha nga atong attachment, wala tanan. Unsaon nato tuod pag-discern nga ipanglabay nato tong mga garbage nato sa ato ang kinabuhi. Pilion lang nato, i-repaint lang nato nga necessary gyud sa ato ang kinabuhi. Kaya ang Ginoo mo istorya sa atong kasing-kasing unsaan pag-istorya niya og naay babag. Naay babag, daghang baggage o luggages na sa ato ang kaugalingon. No? Dili gyud makaistorya ang Ginoo. Dili matagaan og higayon unsa pag-istorya niya nga wa man ta mag-ampo, tuwa man ta sa lingaw-lingaw, tuwa man ta sa beach. No? Tuwa man ta sa Boracay. No? So muna siya nga kananaang makita nato nga sa example sa mga Hudiyo, no? Ang Hudiyo na-maintain yun nila ang ilahang pag-religiosity. Na-maintain yun nila ang ilahang identity. No? Despite sa ilahang kabisi sa ilahang trabaho, kabisi sa ilahang nasod, makita nimo Hudiyo karon kanana ang mas labaw pa nas pandemic ang ilang giantos nga sa ilang nasod. May kita sa tibok kalibutan giantos nato pandemic karon ra kana sila sobra bas pandemic kay ngano man ang nagpalibot nila nga mga kanana ang nasod kontra nila or sila gi kontra. Dili sila kapahulay kay taon-taon iharas sila. And yet,
Tanaw nimo sila, no? They were able to maintain their identity despite of all these things. Ngano man? Ha? Ilang ehemplo sa ilahang kaugalingon. They really observe faithfully their Sabbath. What happened during the Sabbath? No? Ngani, sawayon nato na sa kananaang Christian, sa ilhang practices. But look, the effect of the Sabbath. Focus yun sila kayo sa ilang pamilya, sa ilang community, sa ilang pagtuo. Kaya nga naman, during the Sabbath, wag yung lain yung buhaton. Family, community, faith. Family, community, faith. Di yung ka magtrabaho. Wala yung bisag gamay nga trabaho imong pagabuhaton kay family, community, and faith. No? So this is a desert experience nila during once a week during Sabbath. This is the desert experience nila for every week. Wala man gyud tanan. Family, community ra og faith, no? Sa ato nawala ato ang Christian nga tradisyon. Nawala. Unta himuon po nato kada Domingo nga mo na ato ang panahon nga i-devote yun nato tanan sa Ginoo. Unsay nitabo sa Domingo? Makasimba lang usa ka oras, ang uban gani mangitap gani kanana ang mubo nga humili sa pari. Madungog yun. Ako makadungog man ko. Bay, diha ta magsimba kay 30 minutes na ang ilang simba. No? Ayaw diha ang pari diha magtudlo pa, magdala pag blackboard o whiteboard diha sa kanana ang kanana sa altar kay magtudlo siya during humili. No? And that's the right way to do it. No, may gani nga ato ang simba is usa ka oras ra. Ang uban yun nga ato ang uban nga mga kanang religion. Uban nga mga sikta. Tagsa ka adlaw na yun, tungas adlaw, uban tagsa ka adlaw. Apil pa lang mga bata na pa Sunday school. Nga to. Usa ka oras na gitawon, no? Nawala ang ato ang community nga primerong gimugna sa mga apostoles. Yun na labya sa una, no? Asa magikan na nga to ang pagka-Hudiyo nga ang atong Kristiyanos nga ang primero biya mga Kristiyanos, mga Hudiyo biya dili biya Gentile biya ta. Ang ilang best practices sa Hudiyo biya ang ilang Sabat ila biya gidala gyapon sa kanana ang pagka-Kristiyanos nila, di ba? Pwede ba rin na mahimong Katoliko niya wala diha ang mga Hudiyo? Connected biya na gikan sa Hudiyo nga mga practices nila, connected biya hangtod diri sa ato ang pagka-Katoliko, no? But nawala na siya, no? Ang atong tradition, Christian tradition, Catholic tradition, no? Ato unta i-reclaim, no? Consciously atong i-reclaim, consciously we have to spend our Sunday as a Sunday nga magkigistorya kita sa Ginoo sa diserto together with our family, together with our community, and in faith we will offer that time to the Lord. Naramang gana sa ato ba? Ayaw pag-schedule og kanang mga activities sa Sunday. Ayaw pag-atog dagat, ayaw pag-atog kuan, tanan-tanan, no? Bisag himo kuan na lang compromise mo na lang tungas adlaw. No, tungas adlaw wa gyud nay gabuhaton, Ginoo ra gyud na. Then in the afternoon pwede na.
no? Bisan nga na lang kaysa kanang usa ka oras, no? So tanaw nato unsay epekto mga igsoon. Muna kung na natun-an ba o nabasa o na pamalandungan po, no? Ang kwarisma, primero si Jesus niadto sa deserto. Kita unta pod gaadto pod uban atong banay, atong komunidad, ug ato ang kaugalingon pagtuo. In closing, mga igsoon, the season of Lent, kaning panahon sa Kwaresma, is patterned after the time of Jesus in the desert. Sama sa akong gi-discuss ganiha. Nakahulugan kani ang panahon nato para mabalandong kita. Mo participate na pud kita, no? Mo saulog kita nga the kingdom of God is at hand. The church nga mao'y ebidensya nga naa kita diha sa gingharian sa Ginoo. Ug ang iyang teaching, labi na sa teaching ni Kwaresma, ug ang iyang gihatag gipreparar nato nga grasya sa usa ka semana nga pagpamalandong sa gugma o plano sa Ginoo sa kaluwasan. Mupusab kaning time nga atong i-review atong personal nga spiritual life o nga atong pagtuo o nagasuporta ba kini niini, no? O nahimo makitang witness atong pamilya, witness ato ang community, no? Ato ang pagtuo, nasuporta ba, mao ba ni kinahanglan, mao ba ni sugyot sa Ginoo kanato nga ato ang kaugalingon pagkatao. Ang atong ginabuhat mao ba kini gusto sa Ginoo? Nahimuot ba ang Ginoo sa ato? Busa atong sugdan na gyud pag kanang ang pangutana sa atong kaugalingon. Lord, unsa man diha sa ako ang espirituhanon nga kinabuhi. Ako buhong na magyud ko, labi na katong medyo naay grasya, dako sa grasya sa Ginoo. Buhong na magyud ko sa ako ang kinabuhi. Ginoo, unsa man ang espirituhanong kinabuhi nga gusto nimo akong laktan, akong pagasubayon. Katong uban pud nga naglisod sa ilang kinabuhi. Ngayon sila nga, Lord, nganong kami medyo kuan man, Lord, dihado man, mas may pa man ang uban. Atong pangutan-on ang Ginoo sab, ngano man tuod, Lord, ngayon ani man among kahimtang, unsa may among kulang. Unsa man, Lord, nga kami mahimuot paghihapon nining kahimtang namo, kay na maghihapoy paglaom ang tanan. Ngani usa ka example akong istorya sa inyo, basin kamo karon naglisod sa inyong kaugalingon panginabuhi. But wa ninyo mahibaw nga ang inyong mga anak mooy mo salbar nato sa ato ang kalihod later on. Giatiman ba nato atong mga anak sa ilang pag-eskwela? Giatiman ba nato sila sa ilang kinabuhi nga later on sila pun malampuson po sa ilang kinabuhi diha sa Dios nun nga pamaagi sa ilang paglakat sa kinabuhi. Successful sila sa ilang trabaho, sa ilang business. Basin ang wala na to, timan na. Successful to sila. Professional sila, but dili sila motabang sa imo. Kay wala sila kakita sa Ginoo nga imong gihatag kanila nga tanan nga ilang success gikan gayud
sa Ginoo. Adunahan kita og karong panahon na wala pa kita diha sa estado nahipaglaom tanan. Munay ato karon dili ta magsalig. Pasigula po ta matrain nga iya ang sa Ginoo sa tanan daw biog mawala po na sa ato tanan. Napaka kita'y paglaom. Basi magkabsa na po ta paglaom kay wa man ta kasabot sa ato ang pagkaanaa karon. Anaa sa ato ang kananaang sa tawag ni oras sa ato ang talent nato ug ato ang pressure. Mo ni panahon sa Kwaresma karon. Mo ni ato ang mayon mo laay may Kwaresma kay balik-balik ra magyapon ang ato ang kanang sana serbisyo or uban natong kalihukan sa Kwaresma mo ra magyapon. Mo ra gyapon ang serbisyo sa ato ang simbahan sa atong community mo ra gyapon but imong personal unsa may imong respond. Mo ni ang respond nga istorya sa Ginoo sa ato. Unsa may atong responses nini? Ang Ginoo nagaistorya kanato, no? Otherwise wala ga improvement sa ato ang kinabuhi. It could be material or it could be spiritual. Labi na sa spiritual mo. Sa mo ang material o imo spiritual wala diha, no? Wala gyud. Di kita kasabot. Ang bottom line ini, di kita malipayon ini kinabuhi Puro lang gyud ta tamudmod, puro lang gyud ta kanang pagmahay. Tanaw si Jesus gikan sa deserto. Di ba? Malipayon kay siya. Confident kay siya. Iyang gi-work out ang atong kaluwasan, pagsangyaw, pag-ayo sa mga masakiton, giyawaan, ug iyang gipromisa kita, gitagaan kita og kananaang comfort sa ato ang kinabuhi nga ayaw kabalaka. Ang Ginoo mag-uban kaninyo, paghulat kamo sa Espiritu Santo, kay naa diha ang gahom ninyo, makapalahutay, makapadayon diha sa ato ang kinabuhi. So unom ka semana ni i-work out nato ang kanang Semana Santa, no? Kay sa Miyerkules sa pagbubo sa abo sa ato ang ulo, dili badlis kuno. Pagbubo sa abo, kay gikan kita sa abo. Pagpa kanang hinumdum nato nga gikan ta sa abo. Pauli kita dito sa abo. Bata itong espiritu dito sa Ginoo, paingon ang ato ang kaluwasan. Unom ka semana kini ato ang himuon ang atong deserto. No? Nagsugod na ato ang Miyerkules sa pagbubo sa abo ug matapos kani dito sa kanang Easter Sunday, no? Or Triduum, no? So, mga igsoon, salamat kay sa inyong pagpaminaw o manghinaot ko nga kita tanan. Naay grasya gyud nga ihatag sa Ginoo. Ini pagsaulog nato sa Semana Santa. May adlaw sa tanan, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Mama Mary, and guide us always. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.